Good morning, good morning, good morning. Maayong adlaw og asensong iligan kanatong tanan. This is Von Omega and welcome to another episode of my vlog. So we are invited right now to have a sneak peek sa pinakabag-o nga tourist destination sa Iligan City og ma-interview pud nato ang person behind this project. Iligan, welcome to Iligan River Esplanade. Yes, I know nga excited na mula aga ang pinakabag-o nga tourist spot sa Iligan o karon na aday tag-invite nga pinakasikat na tour guide for today. Ladies and gentlemen, our very own, our working congressman, Congressman Frederick Siao. Hello po! Hello. Yakong, welcome to my vlog. Welcome to her vlog. Actually, kung pangarap din ako nga interviewin ka, like this is my first time, like dagan pong kahulat nga interviewin yun ka na ako. And thank you kay mo aming tugutan nga mo anhi diri. Naki-coordinate lang ko. Ay, naki-coordinate sa ka. DPWH ka. Tugutan kita nga musulod mo tanaw sa lugar. Thank you po sa DPWH. Shout out sa DPWH di sa pagtugot namo. And kung dagan na kay excited nga makakita ni ining atong bag-o nga tourist spot sa Iligan. And kung wala jud ka nag-push ani, di pud siguro na mahimong possible. So, on behalf sa tao sa Iligan, thank you so much. So, naalagin mo yung mga few questions nga mga pangutana po sa itong mga katawan. Ang una ako pangutana ko, nganong natukod niya siya nga Esplanade? Nganong natin ingon ani? Well, unang-una, kebaluta sa Iloilo na ingani nga klase nga project. No? Kadi siya, murani siya ngimog tourist attraction sa Iloilo. But sa akong mga travels mugod abroad, kahilig ko mo larga-larga, makita na ako na ang kaning mga river sa laing lugar, especially sa Europe dapita, ilagi nang i-maximize, no? It's either ilang butangan park kasama ni ini or naa sila mga sports facilities sama sa tennis court, na uban nga na basketballan, and then so on and so forth nga magamit sa tao. So nakita na ako possibility, no, through sa akong nakita sa Iloilo, sa gawas, nihangyo ko sa akong district office sa DPWH yung pinagi sa ilang pagprograma, pagdesign, nangayo mig pundo or project sa head office sa DPWH. Ug the rest is history. Natagaan tag phase 1 and another one for phase 2. Hopefully kani siya kung wala lay mga legal nga problems, no, kay pareha ng right of way, no, sa mga dalan or mga kaning daplit sa daplit sa suba. I think hopefully ma-materialize ni siya na atong damgo from here until sa may hinaplanon bridge nga mabuo yun nga proyekto. So imagine kung siya may tabo unsa kagwapo ko kani siya ma-highlight din pohon-pohon with the help of the local government, masuportaan po ang mga kadalanan diya sa daplin-daplin. So another thing kong kay kabalo man gyud mi tanan nga ikaw mo ingon mo ka always sa amua, like you're very vocal nga mo ingon nga dili ni akong proyekto naalang ko tabang ani pero proyekto nato ning tanan. So siguro gusto lang man kabalo mga pila pud ka ang budget ani kong pagtukod ani. Kung wa ko masayop, no, I'm not very kayo sa figures karon. Siguro murag nanay sa more or less 80 to 90 million ang duha ka projects, duha man ka proyekto. Kay
sukwahi sa mga issues, abi nila ang project, kung bubutag project, diretso na, tibok riverbank, mabutangan og mga ingani nga proyekto, dili. That's why ingon sila nga ang project ka pinilyon, pero ngano wala man matiwas, ngano na may mga areas nga wala mabutang yung flood control. That's not true, no? Kay a project, especially gikan sa national, dili na one time, no? It's every year gaabot ang project, gatagaan og pondo para kani siya mabuo eventually. And also kung kani siya nga project kay gitukod siya beside the river, we just want to know kay actually nagbasa-basa ko ganina sa Facebook about katong gipang post nga pictures, and may mga comment dito nga ay hugawan gihapon na or mahugawan gihapon na sa mga tao. Is there any plans to maintain the cleanliness sa atong area? Okay, ingani ni siya unang-una kani nga proyekto sa nga asama ni ini. It's kumbaga it's dili lalim madawat nato dini. Dili na siya lalim na dili siya kumbaga just ulog sa langit. You have to work for this. We kumbaga naningkamot kita nga moabot kani sa ato nga ang Iligan makatagamtam og proyekto nga sama niini. So hangyo lang yun nato, no? Hangyo lang yun nato sa mga katawhan. This is para ni sa ato ang tanan. Para sa ato ug atong ampingan ang atong mga butang. Magkinabangay lang kita kung magkinabangay lang kita ang pag-maintain sa cleanliness, no? Especially mas asay panglabay ang mga basura, so on and so forth. So obligasyon ni nato isip Iliganon nga kita maka-contribute, no? Dili man na iyong unsay contribute nato. Ang una-una kasagaran mamuhunan kita. Mayroon tag mamuhunan, kasagaran mayroon siya, sa may puhunan, kwarta? No, dili. Ang puhunan nato, ibig sabihin, is how can we contribute sa kalambuan, pag-asenso sa atong syudad, no? Kung dili kita magtinabangay, if we don't want to be a part, we cannot move on. No? And another question kung kay kabalo magitatanan, we all know the fact na the Mandaluyong River, isa gyud siya sa pinaka-affected during the time of Sindong. Correct. Ang worries lang sa uban kung mubaha ba daw, moabtan ba ng tubig diri nga area, or naani siya special engineering to control that. Naanay studies nga gibuhat, no? Sa especially DPWH, dili man na sila mohatag millions na budget kung wala ni siya mo under study. So tanaw na to ang actual nga sa tawag ani ground area or kanang asa ang ground, no? Medyo nagi dito sa ubos. We're on top because nanata sa flood control na project. Okay. So aside from the flood control nga ilang gitukod diyan kapita, so nag-extend ka for the esplanade. Okay. So kaning esplanade, this is additional support, protection para sa mga residente nga nadia dapita sa likod ani nga structure. I see. So mano niya akong last question kung gwapa ra ko. Guwapa.